Mga higala, kumusta o mayong hapon kanatong tanan? Anya na sab gining tulumanon sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga diin gipanguluhan sa langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. O ako na lang mga pagtibaya gahapon no sa ato ang mga kaigsuonan. Ako na lang raw na lang gayud kay ang atong oras bilinhon kayo nga to ang pagtuon karong hapon ha. Kumusta na lang sa ato ang Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, banusab sa ato ang mga kauban diha nga mga ministro diha sa PBCM compound. Kumusta kaniyong tanan ug ilabi na usab sa pamilya usab ni Reverend nga Madam Gaga ug sa tanan nga mga kaigsuonan nga nakaroon diha sa compound. Kumusta na lang kaniyong tanan ug sa tanan usab nga mga kaigsuonan din man dapit sa kalibutan, Maluson, Visayas ug Mindanao, ilabi na usab dito sa gawas sa nasod kay daghan tag mga kaigsuonan nga diin o OFW. Kumusta na lang kaniyong tanan mga igsuon? Hinaut kami sa kanunay nakamo sa kabaskog sa inyong panglawas aron nga kanamo inyong gamiton sa pagsunod nini atong programa mga lingitong lamdag sa kinabuhi. Kumusta na lang kaniyong tanan? Kung aron sa dili paglangan, kauban ko usab sa kaigsuon ug magpaila siya sa iyang kaugalingon. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ng makigsunan? Kini si Brother Rene Delibro ko nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan o kauban usab sa studio si Sister Jamaica Laino dinhi sa studio sa Dewey o akong mga pagpangumusta no sa labi na karon rin sa branch number 25 dinhi sa Wireless Mandawi City, Cebu nga karon mo ang ilahang kini niya ang branch meeting o kumusta sa atong kaigsunan diya labi na gid kang Brother Samuel Montemayor nga usa nga nag-sponsor dinhi sa programa sa DYLA o sa mga Valenzuela family. Ang usa niya ang chapter president mao si Alberto Valenzuela o si Chufilo Sibilia. Og ang mga pamilya po dinidapit sa kininiang sa north no dinhi sa kininiang Manyo, San Hermio, Cebu, labi na kang Ginilo Bintulan og kang Brother Roberto Inot og sa tanan na lang no di na ko tanan ma-mention ang tanan nga mga igsunan nato kana ako mayniton nga mga pagpangamusta kaninyo og bag-ong lang nato na sundan ang atong kanhi kauban sa pagtunan ng PBCM pero tungod kay gi-expel naman ni si Brother Aquilino Valencia daghan atong nabati ang iyang mga pagpangatake sa atong Executive Vice President Reverend Charlito Eugenio uban kanamo nga mga ministro pero muna gingon nga kami igo lamon alamang pud sa pagpanubag muna gingon nga sa among mga mensahe nga kining tawhana ayon na ninyo tuhi kay gitaktak o gi-expel na ni sa PBCM kun aduna may iyang mga panagwali mga pagpangatake kanamo kana iyaiyar na og way kalabotan ang pagtulong ng PBCM nga gidumlahan ni Reverend Charlito Eugenio aron sa paghisgot sa mong tema ako kamong ihatag sa akong kauban nga ebangelista. Ang ato karong pagkahimuon Brad Rini ato man tong matubag kini si Aquilino Valencia nga matud pa ni Nanong Murata nga gi alyasan kini siya Baki. Mao kini si Aquilino Valencia nga matud ni Atilano Murata alias Baki nga mao kini siya ang ikaduhang Judas. Sa panahon ni Kristo, dunay Judas. Panahon po sa Espiritu Santo, mao kini sa Aquilino Valencia nga Judas ug yawa pagayod. Mao kana ang ato lugar nga ipakita. Ug kabahin sa imong hagit Aquilino Valencia, wa ko malisang. Gihanggat tabitaw kag debate dito sa palasyo para pasaksihan nato sa ato ang magkaigsuonan aron nga kung ikaw mao tinuod nga maayong mohubad sa Biblia
ang mga gisuunan mamalhin da nimo. Pero dili ka mo sugot nga makigdebate didto sa palasyo. May man tunta to didto kay daghan nga magkaigsuunan nga makadungog, makasaksi og kinsa ang makahimo sa lunsay og hayag nga kamaong mo pasabot sa Biblia. Wa na nimo gibuhat. Unya, gusto kang makigdebate ni Reverend, gihanggat ka, di sag ka musukol. Hanggaton po ka ni Ronilo Mangalos nga gitawag ni mog tambaluslos, di po ka musukol. Pagpili lang namo. Ako ba? Ronilo Mangalos o si Reverend? Pagpili lang kinsa imong gustong ikadebate. Kay hambugiro makay kang dako nga may laki ka sa Biblia, mo bitaw palabi nimo sige og pangurihir ni Reverend nga sayop ang hinubaran niya sa Biblia. Pero ikaw ra ang sayop nga muhubad sa Biblia. Daghan makagsayop. Daghan makagsayop. Mao kana siya karon, Aquilino Valencia, nga matud pa nimo tubagon nako. Tinuod bitaw na nga sa pagmisyon nato didto sa Don Carlos, gusto ang Catholic Faith Defender nga makigdebate nato. Ako ana ang gihanggat. Pero tungod sa imuhang pagkahambugiro, matud pa nimo nga ako lang mudala na anak Brad Cesar kay kaya raman nato na panubagan. Gihatag nako nimo unsay resulta dito sa stage sa Don Carlos, sa San Carlos at pang sa Toledo. Ang mga tao malipay nimo. Gilabay ka o papel nga naay bato o kamatis kay kadtong tawhan na hapon naman to tabo. Gikad galito siya sa merkado nangumpra unya na may debate ning tan-aw. Wa ka makakita kay ngano sao nimo pagkakita nga nagsige makagyaw-yaw ako nga naa dito sa likod nimo, ako ang nakakita. Unya gipaninglang ko nimo nga bakakon ko. Wa ko mamakak. Kay matud pa nimo nganong wa man ka musulti nako Brad Cesar nga maayo pang atong relasyon sa una. Nganong musulti mako nimo nga maayo man atong relasyon? Musulti lugar ko nga gibato kag kamatis og bato, nga giputos og papel. Maayo gud nga atong relasyon, wa gud ta mag-away. Mo nang wa ko musulti nimo kay maayo man atong relasyon. Mo na kong reply nimo dito sa Don Carlos sa to ang pag mission dito nga nang hambog ka, hambugiro kang dako nga midlaki ka sa Biblia unsa may nahitabo. Gisinggitan ka sa mga tao kay kanga-kanga ka musulti, wa magkadimao. Bisang gali din ni si stasyonas ni LA. Naabay bag-o nimo nga isyu, wa. Pila na kabuan ng imong isyu, balik-balik. Sumo kayo paminawon ang imuhang mga isyu. Wa kay bag-o. Ngano man, dili ka makahimo ni ana ngano man kay ang imong utok naas kasina. Kanser na ng utok nimo. Kay naamas Biblia basta maghingaan kag kanser, mao man ang kasina. Naamnas Biblia na. Mao na ang nahitabo. Kining imong gihagit si Reverend about sa imong pagdaot si Reverend, ako'y mutubag na ana, kaning imong blackboard, easy ka na tubagon ay. Ha? Kanang giingon ni mong David, easy ra na tubagon. Nga, nakiklasmate si Reverend ni David. Wa makakasabot ana, kay nga naman, nga upaw na lang ng ulo nimo, bugok ka nga dako. Di ka kamao. Musabot, kung sa'y buot, ipasabot. Tagaan talaga example. Matud pa ni Reverend. Kung si David naghingalag buang kay pangutana magud na ni Boy Ortiga god taas naman gyud ka na Brad Rene ato dunang tukion pero basin sa Domingo pohon tukion ta na pero ni amay ato ang tubagon usab. Mo ni ato ihatag karon gatos magkaigsuonan kay kini siya kay tupangan tani. Ha? Matakdan tas kahanggaw aning tawhanan ni. Hanggaw man ni. Nangaupaw lang ulo ani. Muna nga Brad Cesar ato sa tong probahan tong gingon nimo na sa Biblia nga adunay mga
kasina no dinhi sa Filipos kapitulo 1 bersikulo 15 nagaingon sapagkat tinuod hinon adunay magawali kang Kristo gumikan sa kasina o sa pagpalabaw-labaw apan ang uban gumikan sa mayong kabuton. Okay ba Cesar? Imong kuan? Mao ka na siya, Brother Rene, nga ni amay ato ang tubagon. Kalabot tugar ni ini po nga naamagoy pagtulunan karon, Brother Rene, Okay. nga nagdala sa ngalan ni Kristo. Nga ila pong gitudlo nga to sila mga membro nga basta mutuo ka ni Kristo, musalig ka lang ni Kristo, makabatong kag kinabuhi. Mabasa man sa Biblia. Asa ba, Brad Rene, ang basihanan nila? Mayong ato sang tukion di sa nato na kuno si Aquilino alias Baki. Nga way hinungdan nga tao, nga upaw na lang ulo. Ha? Kusog kay maningil, kusog mamadlong, otro pong badlungonon. Ha? Hilas kayo ba? Unsa bay ato mabasa, Brad Rene, sumala sa ato ang tubagon kining pagtulunan nga gitukod ni Peter Tansi nga basin og diining tungura basig mao ni ang kadtong gipasakupan sa anak ni Aquilino Balinsang alias Baki nga bakakon dako. Kini si Peter Tansi unsa man ni ka insect ni siya nga nagtukod og pagtulunan kining gitawag kini og iyahang Christian Commission Fellowship na ay mga namembro po ani dinhi. Unsa ba ang atong mabasa nga mo ilang gihuptan, Brad Rene, sumala sa atong mabasa sa Biblia? Niya Brad Cesar kini nakasulat dinhi sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 ug ang pagbasahon nga Biblia kaning adunay tatak Seventh-day Adventist Church nagaingon kay gihugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Mo kana atong nabasa, Brad Cesar? Ang gibasihan nga ang mosalig daw sa anak dunay kinabuhing dayon. Ganoon sa pa ba ang ubang sitas nga maoy ilaha lugar nga pasikaranan, Brad Rene, sumala usab sa pagtudlo ni Peter Tansi nga nagdala sa pagtulunan nga Christian Commission Fellowship unsa pa ang ilaha pagbasahon para ilang itudlo kunuhay nga to sa ilang mga membro nga kun mosalig ka sa atong Ginoong Kristo may kinabuhing dayon. Aniya pa ang lugang ilang pagbasahon o pasikaranan nga mga bersikulo kining nakasulat dinhi sa Juan kapitulo 6 bersikulo 47 ang pagpahayag sa balaan nga kasulatan sa pagkatinod magayon ako kaninyo nga ang mosalig may kinabuhing dayon. Mo kana sa atong nabasa. So ila dayong gitudlo sa ilahang mga membro nga basta mosalig lang ka ni Kristo bisan ang uban ini mga reliyon, Brad Rene, maugapon na ilang gikuptan sama sa mga lugar sa mga born again, baptist ug uban pa mga uban nga mga religion naaghapon ni prinsipyo nila. Basta mutuo lang ka ni Kristo na akay kinabuhing dayon. Tuod man nabasa mas Biblia. Karon unsa pa ba ang gipahayag sa Biblia, Brad Rene? Ha? Kung naanak ka ni Kristo, dili na ba yun pwede nga dili ka mamatay kay mo man na ilang pasikaranan basta mutuo lang ka Kristo. Buhi ka. Pero ang Biblia, Brad Rene, kung atong pangutan-on ang atong Ginoong Hesukristo, unsa ba'y gisulti ni Kristo dito sa iyahang mga tinun-an kalabot lugar sa iya pod nga mga tinun-an kanhi sa unang kapanahonan sa dinhi pa si Kristo sa kalibutan. Niya ang gingon dinhi sa nakasulat sa pagbahayag sa balang kasulatan dinhi sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 18 ang gingon. 28 ang gingon. Og ayaw ninyo pagkadluki sila nga magapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. Mao hinoy kadluki ninyo ang arang makalaglag sa kalag og sa lawas dito sa impyerno. Busa nagtumbok ni Brad Cesar
nga katong magapatay sa lawas mo katong mga tao Dili daw no kadlukan matupad ni Kristo. Kung naay mo patay nila. Mao gitong makalaglag sa lawas og sa kalag sa lawas dito sa impierno nga mao ang Dios. Brad Cesar, no? Ang klaro kayo matod pa sa atong Ginoong Kristo nga to siya matinunan ug ayaw ninyo kadluki sila nga magapatay sa lawas. Gingnan niya ang iyang mga tinunan ni Kristo. Apan dili arang makapatay sa kalag, maoy hinuoy kahadluki ninyo arang nga makalaglag sa kalag ug lawas didto sa impierno. Sa ato pa gipasidan-an na sila sa atong Ginoong Kristo nga ayaw mo kadlok mga matay mo. Ang importante nga dili mamatay ang inyong kalag. Kuyaw man na patay ang imong lawas, patay pud imong kalag tungod sa pagkadautan nimo nawa nagyud kay mahimo diha. Pero mao kini ang mga pagpasidaan ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an. Karon ba dinhi ang atong usisahon. Sa diha nga gipasidan-an ni Kristo ang iyang mga tinun-an nga ayaw ninyo kadluki ang magapatay sa lawas. Unsa ang gihimon ni Kristo? Nagtukod ba siya o iglesia bradini sumala sa atong mabasa sa Biblia? Laing basahon nimo ang Mateo 16:18. Okay, Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ang pagpahayag sa balaang kasulatan sa imong gingon dere. Nagaingon Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mo si Pedro og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia og ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabungtog kaniya. Mo kana atong nabasa Brad Cesar nga si Ginoong Kristo magtukod sa iglesia. Okay. Si Kristo nagtukod sa iglesia para tapokon niya ang iyahang makabig ba? May membro niya. Pero unsa bay ngalan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo bradin ni sumala sa atong mabasa sa Biblia. Ang gitukod ba ni Kristo nga iglesia kini bang Christian Commission Fellowship o uban nga mga sikta sama sa Born Again Seventh Adventist o uban pang mga iglesia nga nagpatuo karon nga tinukod daw kuno na sila ni Kristo. Unsa bang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia dili sumala sa ilahang baba? Wala gyud mabasa sa balaang kasulatan Brad Cesar nga ang gitugod ng Ginoong Kristo mao ng Christian Commission Fellowship. Kunili sumala din sa Roma kapitulo 16 bersikulo 16 sa magbahayag sa balang kasulatan pagpangamustay kamo ang usa sa usa pinagi sa balang halok ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo busa ang gitugod din sa atong Ginoong Kristo mao ang iglesia ni Kristo. Dili Christian Commission Fellowship dili pod Born Again, dili po Baptist, dili po Seventh Adventist, ug uban pa, Miracle Crusade, ug uban pa, Jesus is Lord, ug uban pa nga mga religion nga nagpatuo kunuhan silang kagalingon, ang nakarecord sa Biblia, Iglesia ni Kristo. Dili nang uban diha nga nagpatuo, sayop na ang ilahang mga gihimo bradini. Nga nagpatuo sila nga kanang iglesia nga ilang gipasakupan, mao daw na ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Dakong sayop pa na mga higala ug mga kaigsuonan. Karon, unsa ba ang gibuhat sa atong Ginoong Kristo? Pabor man ako ang Biblia bardini. Okay. Basahon ko lang ang Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 ngadto sa 30 nag-ingon. Matupan ni Kristo, umari ka nako kamong tanan nga nabudlayan og nabugatan o papahulayon ko kamo, matud pa ni Kristo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo o pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop o mapabsanon sa kasing-kasing o makakaplag kamo pahulay alang sa inyong mga kalag. Kay masayon ang akong yugo o magaan ang akong luwan. Sa diha nga ang atong Ginoong Kristo nag-auhag siya, umari mo nako. Kung atong literalong lugar pa, ari mo diri. Matud pa sa atong Ginoong Kristo. Kamong tanan nga nabugatan. Kay papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo og pagtuon kamo gikan kanako, matud pa ni Kristo. Kay ako maaghop o mapaubsanon sa kasing-kasing o makakaplag kamong pahulay
alang sa inyong kalag kay masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwan. Mo na ang awhag sa atong Ginoong Kristo sa dinhi siya sa kalibutan karon. Unsa pay pahayag brad dinhi rini sa atong Ginoong Kristo, may tingali mo basahon ang Juan 11 bersikulo 25 ngadto 28. Unsa pang pahayag sa atong Ginoong Kristo? Niya pa ang gipahayag sa atong Ginoong Kristo sa gikasitar mo ng sitas. Nagaingon, si Jesus, si Jesus mingon kaniya, ako mo ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi ang musali kanako bisan siya mamatay mabuhi siya. O niya diri sa 26 ang gingon, ug ang tanan nga buhi ug nagasali kanako dili na gayud mamatay. Moto ba ikaw niini dinhi sa 20 city o siya mingon kaniya, oo Ginoo, ako nagato nga ikaw mo ang Kristo, ang anak sa Dios, ang muanhi sa kalibutan. O niya dinhi dayon sa 28. Og sa nakasulti na siya niini, siya miadto og iyang gitawag si Maria nga iyang gisuon, og sa tago og sultihan niya nga nagingon niya ang magtutudlo og gipatawag ikaw niya. Mo kana sa atong nabasa brad Sisa. Ang pasalig sa atong Ginoong Kristo klaro kayo badrine nga matud pa niya sa iyahang pahayag og si Jesus miingon dinhi sa ato ang basahon sa Mateo Juan kapitulo 11 bersikulo 25. Og si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ang musalig kanako bisan siya mamatay mabuhi siya. Pero kinikaha nga kamatayon pwedeng literalon, pwede sud espiritualon. Kay kung atong basihan si Lazaro bitaw namatay man to, pero gibuhi ni Kristo. Mao kana ang klaro din nga bisan siya mamatay mabuhi siya matud pa sa atong Ginoong Kristo. Og ang tanan nga buhi og nagasalig kanako dili gayud mamatay. Mutuo ba ikaw niini? Og siya mingon kaniya, oo Ginoo, ako nagatuo nga ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios, manhi sa kalibutan. So pasalig na ni Kristo, mutuo mo nako, musalig mo nako bisan patay ka, pwedeng mabuhi ka. Gihatag bitaw ang example dito kang Lazaro Bradrini, pero ato raman ang tukion karon. Okay. Klaro kayo nga mausad di karon ang gipasalig sa uban pod nga relihiyon. Tuotan ni Kristo. Boy lain na tungtuan, dili mo mutuo na ng inyong patuo nga Master Tomas sa iyo yung Senyor kay wa tay kinabuhing dayon dia. Ang nakasulat daw sa Biblia, diha lang kang Kristo ta mutuo makabaton tag kinabuhing dayon. Wa man ing na diha nga mutuo ka ni Tomas sa iyo yung Senyor makabaton kag kinabuhing dayon. Mo nang ilaha lugar nga kuan ba kanang gitubag ba? Ilang giribatal diri nato bradrini. Nga dili pwede daw nga diha ta mutuo kang Master kay ang nakasulat daw sa Biblia, diha lamang kang Kristo ang tao makabaton og kinabuhi. Ambot na bakas Aquilino alias Bakiane. Sige mo panaway ning tawhana ni. Hoy paghimo pog tima oy Baki. Yama ramang ka. Di ka kahimog tima nga naman. Kay kanay mong utok, mubo ra kayo, mura nag-utok o bulinaw. Sigig balik-balik kanayahang pamantay. Way saktong tima. Magtima po ka, oy, aron mailan, ngay kamay laki kas Biblia. Pulos man mo panaway. Pamantay sa mo ang mga sitas. Mo man ang buhat sa yawa, God. Mutuis. Pagbuhat og tima, tanaw na to, makahimo ka ba? Sige lang ka pamantay kang bakia ka. Ikaw ang yawa. Magtutuis. Karon atong ipadayon bradrine. Okay. Sa kahimtang ni Lazaro bradrine, kay matud pa ni Kristo sa iyang pahayag, Jesus mingon kaniya, ako mao pagkabanhaw og
ang pagkabuhi, ang musalig kanako bisan siya mamatay mabuhi siya. Muhatag tag example. Dito kang Lazaro. Unsa ba ang kahimtang ni Lazaro brad dinhi sumala sa Juan 11:32 ngadto sa 44 may basahon nimo brad dinhi. Ang kahimtang ni Lazaro brad Cesar mo nga namatay na ni siya o gipamatud-an ni Ginoong si Kristo nga iya kining gibanhaw. Oo. Aron matuman tong iyang pasalig nga bisan mamatay ka pwede mabuhi ka. Sige. Akong gibasa ganina ang Juan kapitulo 11 versikulo 25 ngadto sa 28. So akong ilapos akong ikama na to sa 32 ngadto sa 44 nga mo lang gyapon nga kapitulo sa 11 sa Juan ang gingon. Og sa iyang paghiabot sa dapit din didto si Jesus og iyang nakita siya si Maria mihapa sa iyang tilan og miyon kaniya, Ginoo, kung dinhi pa ikaw dili unta mamatay ang akong igsuon sa 33. Sa pagkakita ni Jesus kaniya nga naghilak og sa mga Hudyo nga nangabot uban kaniya nga naghilak usab, siya miluom diha sa iyang espiritu og nagol si Ginoong si Kristo lugar. Og siya nangutana kaniya, hain ba ninyo siya butang? O hain ba ninyo siya ibutang? Nangutana lugar si Kristo. Oo. Og sila mingon kaniya, Ginoo, ariya og tan-awa. Og si Jesus milak, nihilak ang Ginoo, amo si Ginoong Kristo. 36, busa ang mga Hudyo na nagingon, tan-awa pagkadako gayod sa iyang paghigugma kaniya. 37, apan diya kanilay na nagingon, dili ba kini siya nga maoy nakapabuka sa mga mata sa buta? Makahimo usab unta aron dili mamatay sila sa ro. Muna nilang lugar nga pahayag lugar sa atong Ginoong Kristo. Oo. Sa 38 og si Jesus nga miluom pag-usab midol sa lubong. Kini usa ka lungib nga gibutangan og usa ka bato. Si Jesus 39, si Jesus mingon kanila, kuhaan ninyo ang bato. Si Marta ang igsoon nga minatay, mingon kaniya, Ginoo, bao na siya karon kay upat naman kaadlaw sa iyang pagkamatay. Oo. O niya sa ingon ni Ginoong si Kristo, si Jesus 40, si Jesus mitubagan niya, wala ba ako mag-ingon kanimo nga kun moto ikaw makita mo ang himaya sa Dios? Matupad ni Ginoong si Kristo sa 41 nagaingon dayon. Busa gikuha nila ang bato o giyahat ni Jesus ang iyang mga mata ngadto sa hikitasan og mingon siya, Amahan, nagapasalamat ako kanimo nga nga gipamatdian mo ako sa 42. Ako nahibalo nga ikaw mamati kanako sa kanunay, apan gipamulong ko kini tungod sa panon sa katawhan nga nagaalirong aron sila mo to nga ikaw mo ang nagpadala kanako. Sa 43 og sa nakasulti na siya niini, siya misinggit sa makusog nga tingog nga naging Lazaro gula ngari ni sa 44 na yan. Og ang namatay migula. O sa to pa ang namatay ang namatay migula. O aduna na si kinabuhi kay niliyok man migula god. Ang iyang mga kamot og ang mga til binugusan og mga bindahi og ang iyang mga naong og ang iyang naong naputos og panyo, si Jesus mingon kanila, badbare ninyo siya og palaktas siya. O sa atong nabasa Brad Cesar nga aduna gipamatud-an ni Ginoong si Jesus pinagi sa iyang gahom ug sa pagsampit nga dito sa labang mga Dios nga amahan nga sila sa pagabanhawon sa Dios o sinabuhi. So gituman lang ni Kristo ang iyang pahayag. Nga matupad ni Kristo, si Jesus mingon kani, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang musalig kanako bisan siya mamatay mabuhi siya. Iyang gipamatud-an na. Ha? Tang Lazaro, si Lazaro upat ka adlaw matud pa. Baho na manggani daw matud pa sa iyang isuon nga si Marta. Pero unsay gibuhat ni Kristo? Ha? Gibanhaw niya si Lazaro. Mao kana nga atong nakita, bisan mamatay pa ang tao, pwedeng himuon kung kana himuon sa ato Ginoo. Kay nga naman, unsa bay pahayag na dinhi sa Mateo 19? Kini ba mahimo ba kini sa tao ang pagbanhaw o patay? Nganong nabanhaw man sila sa Lazaro dinhi? Basaha ang Mateo 19 versikulo 26.
sa tao wala gyud makabuhat sa pagbanaw sa kaguliyong tao. Pero ang Dios mabuhat niya kini. Muna nang ikasulat diri sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 26 ang nakasulat nagaingon, si Jesus mitanaw kanila ug mingon kanila, sa tao dili kini mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. Mo kana Francisca. Iyon ana, mga higala og mga kaigsuonan. Mahimo sa Dios. Bisag patay pa ka, pwede ka niyang banawon. Mao kana nga atong nakitang pahayag sa Biblia karon. Unsay gibuhat sa mga tao sa diha nga gibanhaw ni Kristo si Lazaro. Ay gusto na pud nilang patyon si Lazaro. Mo ning kabuang sa mga tao kaniadto sa unang kapanahunan. Atong basahon ang Juan kapitulo 12 bersikulo 9 ngadto sa 11. Ingon ini ang ato ang makitang payag sa Biblia. Ang Juan kapitulo 12 bersikulo 9 ngadto sa 11 nag-ingon, mga higala o mga kaigsuonan. Ya ingon dinhi. 9. Og sa pagkasayod sa dakong panon sa mga Hudiyo nga didto di ay si Hesus, sila nangadto dili lamang tungod kaniya kundi usab aron sa pagtan-aw kang Lazaro ang iyang gibanhaw gikan sa mga patay. Tungod nini gipanagsabutan sa mga saserdote nga punuan ang pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo mipahilayo kanila og misalig ngadto na hinuon sa atong Ginoong Kristo. So nining puntuha bradrin gusto sa mga kaparian kanhi sa unang panahon kay ang atensyon sa mga tao tuwa naman mituog ang Kristo dahil sayunan bago kang ang patay gibanhaw. Nahadlok ang mga pari sa unang panahon nga ang atensyon dito na sa atong Ginoong Kristo mo na ang gusto sa mga pari sa unang panahon nga patyon na pud pag-usab ni Lazaro. Tanawa rin ni kabuang ani mga pari kanhi sa unang mga kapanahunan. Inanagid kadautan ang mga tao sa unang panahon. Ana kang mga way hinungdan. Dili sila gusto mugitip turan bag kanila ilagi kay patyon. ang gusto mas mga pari sa una bradin nga sila regituan kay para nila husto sila. Unya si Kristo nga maoy gipadala sa amahan aron sa pagluwas sa mga sala sa mga tao, di nan hinuon nila tuan kay mao lagi na nahadlok ang mga pari kanhi sa unang mga panahon nga ang tao musalig na hinuon sa atong Ginoong Kristo, kay ang gusto sa mga pari kanhi sa unang panahon nga sila ray tuhuan kay husto sila sa ilang pag-alagad sa Dios. Mao man akong binuang. Naunsa pa ba ang atong makitang payag sa Juan 16 bradini ngadto sa 1 ngadto sa 4? Mayo imong pagabasahon bradini. Ya atong pagabasahon kinakasulat dinhi sa balang kasulatan nga sa imuhanang ika istorya galina nga bisan mismo ang mga kaparian sa una nga buot mo patay kang Ginoong Kristo niya ato lang pagabasahon dinhi sa nakasulat dinhi sa Juan kapitulo 16 bersikulo 1 hangtod sa 2. Gisulti ko kining tanan kaninyo aron dili kamo makakaplag og higayunan sa pagkahulog gikan sa pagtuo. Kamo ilang palagputon gawa sa mga sinaguga sa pagkatinod ang panahon moabot na nga ang magapatay kaninyo magadahom nga nagahimo siyag masimbahong pag-alagad sa Dios. Busa katong mga kaparian sa unang panahon nga sila nga sa nasayran nga si Lazaro namatay ang to nya gibanhaw ni Ginoong Kristo nya si Lazaro is lugar nga alagad na sa Dios. Buot pagid nila nga ilaging pagapatyon. Utro pagsab si Lazaro. Si Lazaro. Unya sige pa Sige, brother. Okay. Onya ato ding ipadayon dinhi sa 3 ngadto sa 4 ang gingon. Og kini ilang pagabuhaton tungod kay wala man sila makailasamhan ni kanako. Matud pa sa atong Ginoong Kristo. Atong Ginoong Kristo. Sa 4 apan gisulti ko kining mga butanga kaninyo aron nga kon moabot na ang ilang takna inyong mainumduman nga gikasuginlan kung nakamo may tungod ni ini. So nining puntuha bradrin dunay
pahayag ang atong Jesucristo, matud pa niya aron dili kamo makaplagan og kahigayunan sa pagkahulog gikan sa pagtuo. Kamo ilang palagputon lugar ang katong iyang mga tinun-an, daan ang gisuginlan nga ang mahitabo nila palagputon daw tong mga tinun-an sa atong Jesucristo sa gawas Sa sinaguga. sa mga sinaguga sapagkat tinuod ang panahon moabot na nga ang magapatay kaninyo, so patyon gud ang mga tinun-an mao na ang ilang kapalaran. Magadahom nga naghimo siya masimbahong pag-alagad sa Dios. So, ang kadtong mga kaparian sa unang kapanahunan, ang ilaha di ay himuon nga ang mahitabo sa mga apostol, mga alagad sa atong Kristo, ipasidan-an nga patyon mo, palagputon mo na ang mahitabo sa mga alagad sa atong Ginoong Kristo. Unya ang mupatay ninyo, ang mupalagpot ninyo, nagtuo pod ang mga pare nga nagtuo sila, nga nagdahom sila, nga ang ilang gihimo, matud pa og kamo usab mahimong giingon diri. Kamo ilang palagputon gawa sa sinaguga sa pagkatinuod ang panahon mabot nga ang magapatay kanyo magadahom nga naghimo siyang masimbahong pag-alagad sa Dios. So ang mupatay di ay sa mga tinunan, nagtuo pod lagi sila nga naa sila masimbahong pag-alagad sa Dios. Nga ambot pasabot nga husto pod sila sa ilang kaugalingon kadto mga pari sa kanhi sa unang kapanahonan. Nagdahom ba sila ba? Mo kana ang mahitabo sa mga alagad sa atong Ginoong Kristo nga dunay auhag sa atong Ginoong Kristo nga pagapatyon sila o palagputon sila. Bang walaon ba sila ba? Karon unsa pa ang pahayag lugar sa atong Ginoong Kristo? Basahon tingali nimo brother ni ang Mateo kapitulo 10 bersikulo 16 o 22. Unsa pa pahayag sa atong Ginoong Kristo? Niya pa Daniel Cesar ang gingon. Tanawa paadtoon ko kamo nga daw mga karnero sa taliwala sa mga lubo. O katong mga lubo mo man tong mga taong mupatay sa mga tinunan na Ginoong si Kristo. Katong mga saserdote. Mga saserdote. Wala naging reget dayon. Busa magmasinabuton kamo ingon sa mga bitin og magmalumo kamo ingon sa mga salampati. Disiti, kinahanglan magbantay kamo sa mga tao kay kamo igatugyan nila ngadto sa mga hukmanan o kamo ilang paghahampakon sa sulod sa ilang mga sinaguga sa 18. O tungod kanako kamo pagataralon ngadto sa atubangan sa mga punuan o sa mga hari aron makapanghimatod kamo ngadto kanila og sa mga hintil. Sa 19 o sa diha nga igatugyan nga kamo nila ayaw kamo pagkalibog kung unsaon ninyo pagsulti o unsay inyong igasulti kay ang inyong igasulti igahatag ra kaninyo niadtong takna. O niya sa 20 ang ingon kay dili man kamo mao ang magasulti kundi ang espiritu sa inyong amahan mao ang magasulti pinaagi kaninyo. Unya sa 21 ang igsoon magatugyan sa igsoon ngadto sa kamatayon ug ang amahan magatugyan sa iyang anak ug ang mga anak musupil batok sa ilang mga ginikanan ug magapapatay kanila. Unya diri sa last nga verse diri sa 22 ug pagadumtan kamo sa tanan mga tao tungod sa akong ngalan apan ang mulawtay hangtod sa katapusan mamaluwas. Mo kana ba siya? So mao kana ang mahimong kapalaran sa mga alagad sa atong Ginoong Kristo. Unya ang ubang relihiyon sama sa Christian Commission Fellowship nga mutuo lang ka ni Kristo may kinabuhing dayon ta. Ay naunsa may taon mo oy ayaw mo pagbaton og prinsipyo iyon ana. Nangamatay manggali ang mga alagad sa atong Ginoong Kristo bisan pa ang alagad sa atong Ginoong hihubaw niya kamo nino dili mga matay. Mao. Pag sure mo
Kanang nagtudlo ninyo nga kinsa man na pastor ba na o kinsa pa na ang inyong gituuhan, ayaw magtuuan ng mga pastor, ministro nga maingon nga di mo mga matay. Namatay mga ni sa Adan, si Moises, si Abraham, si Jacob, ug si Isaias nga mga propeta to. Patay gali ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo niya. Ang mutuon hinuon sa kanang gitawag og Christian fellowship. Ha? Di na hinuon mo mga matay, mao na bakak kapag tudlo sa ilahang mga membro. Ay magtutuwa na. Bisan na itong Ginoong Kristo, niagi gabon sa kamatayon. Pero Diyos man siya, Oo. sa pagkatulak adlaw na bana siya. Mao ka na din ha, nga ay magtutuwa na na mga reliyon karumingon nga adi ta mga matay. Pag sure mo diya oy. Tanawa ra gud sa unang kapanahunan. Mga balaang tao, mga propeta, mga tao nga moban na og patay na nga matay mangani nga kamo ni noon nga naa dihaan ng relihiyon na di na noon mo mga matay. Pagklaro mo oy. Ha, kamo mga namembro di ay magtutuwa na inyo mga pastor, mga ministro. Gibakakan mo anak nila. Behe mo ako noon ke, makahimo ba ka? Pagbuhat og tima. Kang baluslos kang dako, may kang manaway, utro po kang hanggaw. Ha? Wa yu ko kadungog naghimo nagtima ning upawan eh. Sigig panaway. Wa yu tima, balik-balik ba sumo. Diri ka pula ano, sa magong utok ani utok magog bulinaw gud gamay ra ba? Gamay ra ni bawas Biblia. Hambugirong dako. Ha? Aquilino Balinsa alias Bake. Nga ikaduhang Judas sa panahon sa Espiritu Santo. Judas naman yun yung tawanan eh. Kaya nga naman, imagine ka, si Reverend gihatagag katungod ni Master nga himuong Kristo. Kisa may nagbudi ni Kristo di ba Judas? Nganong gihimo si Reverend nga Kristo? Para tuhuan sa mga tao. Ha? Sama usab kang Moises. Gihimong Dios para tuhuan sa mga tao nga naay mulid sa katawan sa Dios. Pero kaning upawng dako nga hambugiro, way tahod oy. Kaya ra niya panamasta-masa ng anak sa Dios. Ikaw maoy yawa Aquilino Balinsa alias Bake nga bakakong dako. Kana lang imong pag-ingon nga wa daw malipay si Master sa pagsaulog natong birthday natong Disyembre 29. Asay wa malipay? Lugar si Master nag-all noon nga gi-celebrate ang iyang birthday. Tanawar ko na yung utok kung sa kagamay, di ba utok o bulinaw na? Ha? Asay wa malipay? Ikaduha na ko pangutanan ni mo Bake. Ha? Diin mo nagkita ni Master nga giingnan ka, Bake. Ingna dito radyo sa DWL nga wa ko malipay nga nagsilibrar siya sa akong birthday, sila sa akong birthday. Mao na gisulti ni Master nimo. Bakakon kang dako ka. Ikaw ang bakakon, ikaw ang yawa og demonyo. Dili kay kami. Kanay mo giingon. Sa diha nga gi-expelled ka na may record na ko ana. Imong baba man nagsulti ana. Matud pa nimo sa diha nga gi-expelled ko ni Luloy diha ang PBCM. Ha? Nawala na. Wa na'y mutuo. Uy, buyag. Wa ka magtanaw sa video. Unsa ka baga sa mga tao nga mitambong sa birthday ni Master. Unya, maingong ka nga sa diha nga gi-expelled nabungkag ang pagtulunan sa PBCM. Kisa may bakakon nato. Di ba ikaw ang bakakong bakia ka? Ha? Ikaw lang ang naginusara. Hambugiro kang dako. Patigali mo mga anak gani. Imong gihiluan. Di na mo tambong dito. Sa una mo tambong. Karon wa na mo tambong. Wadyo ko kakita.
Kinsay may bakakon baki? Di ba ikaw? Ikaw ang yawa. Kaya ang yawa bakakon man. Tanawa ang video. Nabungkag ba ang PBCM? Kadagway ni tawanan. Ikaw mo'y tambaloslos. Ayaw mignalig tambaloslos. Ikaw ang haring bakakon. Aquilino Balinsa alias Bake nga gisudlan sa espiritu siyawa. Kanimong David nga matod pa nimo nga na classmate si Riberi ni David bugok ka mangwintagod tubagon ko ra na karon ni ata Bradini. Ha? Unsa bay pahayag na Apostol Pablo dinhi sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 9 nag-ingon ang mga apostol kaysa akong pagunahuna ang Dios nagapasundayag kanamong mga apostolis diha sa kaulian sa tanan ingon nga mga tao nga gigahin aron iga papatay tungod kay kami nangahimo mang mga talan-awon sa kalibutan sa mga manulunda og sa mga tao. So daan na ang ipasidaan ni Pablo nga mga matay sila unya kini mga reliyon mingon sila tunta ni Kristo kay dunay kinabing dayog tambalos-los po ni mga pastor mga ministro mga suko ra ba ni ukurian. Dini mo paminaw sa PBCM kay niya ang lunsay nga kamaturan sa pagtudlo sa Biblia. Ha? Daan ang ipasidaan sa mga apostol nga patun sila nya moingon ang mga pastor ministro nga mututa sa atong reliyon kay dita mga matay kay mao ipasalig ni Kristo nga makabaton tag kinabing dayon tambalos-los mo mga pastora mo o mo hinungdan manudlo. Ha? Muna sila, brethren, ang mga bakakon nga mga magtutudlo, dili rabatanan ko mo nagwali kay Biblia tinuodan ng imo. Ha? Unsa pa ang giingon? Mateo 24:9 brethren, unsay pahayag? Basaha. Ya, atong pagbasahon din sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 9 ang pagpahayag sa balaan nga kasulatan ng gaingon. Unya ila kamong itugyan ngadto sa mga kasakitan og ipapatay kamo nila og pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. Oh. Mo kana ato na Klaro kayo ana? Ha? Sa gibasa ni brethren ni sa 9 klaro kayo nga nag-ingon ang atong Jesucristo unya ila kamong itugyan ngadto sa kasakitan og ipapatay kamo nila og pagadumtan kamo sa tanan kanasuran tungod sa akong ngalan. Munang nitabo sa mga tinunan sa atong Jesucristo ay magtutuan ng mga ministro pastor mingon nga mutuotan ni Kristo kay may kinabing dayon ta. Tambalos-los lang mo mga pastoran pataka na magsabot Biblia. Patay mga propeta. Namatay mga apostol nga may laki to. Muwayog sakit, mubanaw og patay na kamo ni noon wag gyud may agi bisag gamay. Ha? Ayaw mo pag-ana oy. Diri mos PBC paminaw. Kay ro makakatuon mo sa kamaturan. Ha? Maminaw mo anang bake. Jesus, mabuang mo kapil. Ang utok ka na murag bulinaw. Gamay na nasabtan. Hagiton ta ka Aquilino Balinsa, alias yawa, alias bake. Pagbuhat og tima dinis DOLE. Makahimo ka gani ana bilib jud ko nimo. Ayaw gamita ang mga sitas ni Riberi na kanang imo gyud kay hambugiro kang dako. Moingon ka nga wala ra na si Luloy nako. Pagdagway ni tawan nang upal ang ulo aning yati. Way buot manultiw. Ha? Si Riberi ni mo kontrahon? Warakas kumingking do. Klaruhan talang ka. Ha? Magbuhat og tima dire. Ayaw gamitan ng mga sitas ni Riberi. Kay kung imo galing gamito na, pakaulawan tayo ka. Ha? Mingon maka nga, ikaw ray may lakis Biblia. Mubita mong urihir ka ni Riberi permi dire. Kanang imo mga isyo, tubagon ko na. Walang tayo oras. Ha? Ingon na brethren nga ayaw kamo pagtuo mga kaigsuuna namo. Ha? Nga
pasaligan mo sa inyong ministro, pastor, nga mututan ni Kristo kay may kinabuhing dayon ta. Patay manggani ang mga apostol, nakabato-bato kinabuhi. Wala ay. Patay sila tanan. Pero bisan sa ilang kamatayon, matud pa sa atong mabasa, patay sila buhi, basta iya sila sa atong Ginoong Jesucristo. Iyon ana. Unsa pa atong mabasa din Mayo tingili basahon nimo brethren Okay. ang Filipos kapitulo 1 bersikulo 21. Mhm. Bisan sila patay pero unsa man ang ilang kamatayon, kalautan ba? Sumala sa atong pagpahayag diri sa balaang kasulatan, Brad Cesar, nga dili gyud na yung kalautan, dili pod kapildihan kundi dili kadaugan. Sumala diri sa pagpahayag sa Filipos kapitulo 1 bersikulo 21, kay alang si Kristo mao paginabuhi ug ang yun Filipos ato lang kuno na dili na to siya marais din sa Filipos 1 kapitulo 1 21. bersikulo 21 ang pagpahayag sa balaan nga kasulatan, nagaingon, kay alang kanato ang pagkinabuhi mo si Kristo ug ang pagkamatay mo ay pagdaog. Busa ang kamatayon ngitaw ni kadaugan, basta nalang kanang laga diya sa tinuod nga gisampit nimo Ginoo. So, bisan daw sila mamatay, matutpas mga apostol, ang ilang kamatayon dili kalautan kundi mo ilang pagdaog. Unsa pa'y pahayag sa mga apostol? Dili sa Roma kapitulo 14 bersikulo 7 ngadto sa 8 nag-ingon. Walay usa kanato nga mabuhi alang sa iyang kaugalingon, o walay usa kanato nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kung kita nabuhi kita alang sa Ginoo, o kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Sa ingon niya na mabuhi kita o mamatay basta iyatas Ginoo. Matos pa mga apostol, balak patay ta. Basta iyatas Ginoo. Mamatay tag mabuhi basta iyatas Ginoo. Mo nang gisulti sa mga apostol. Ang naka-advantage kung magbuhat tag pagkamatarong, ang atong mayong nga binuhatan muban kanato, Brad Cesar. Tinuod na. Nga atong pag-aprobahan dinhi sa Pidadayag kapitulo 14 bersikulo 12 ngadto sa 13 ang gingon. Ani nini nga agda alang sa pagkaminantuson sa mga balaan sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios og sa tinuod ni Hesus, ug nabati ko gikan sa langit ang usa ka tingog nga nagingon, isulat mo kini bulan ang mga mamatay nga sukad karon mga matay diya sa Ginoo bulahan gayod, nagayon ang espiritu aron makapaulan na sila gikan sa ilang mga paghagaw, kay ang ilang mga binuhatan mukuyog man uban kanila. Mo kana ang gipasalig sa nakasulat dinhi sa balaang kasulatan, Brad Cesar, nga ang mayatong buhat muban ni kanato kung sa ang pulong sa Dios atong pagbabasahon kana, Brad Cesar, sa mo lang gyapon nga bersikulo ganti kana ang atong madawat, Brad Cesar. Niya nagayon mo lang gyapon nga bersikulo, busa kamong mga katawhan sa Dios nga nagtuman sa iyang mga sugo og nagtuo kang Hesus, kinahanglan nga magmainantuson kamo. 13 human niadto adunay akong nadungog nga tingog gikan sa langit nga nagingon, isulat kini sukad karon bulan ang mga nangamatay nga ana sa Ginoo og mitubag ang Espiritu Santo, tinuod kini makapawlay na sila sa ilang mga paghago o kasakit, kay madawat na nila ang ganti sa ilang mga binuhatan nga maayo. Mo kana sa atong nabasa, Brad Cesar. Oo. Karon nga gamay na tong tubag aning baki. Nga bakakong dako, hambugirong dako, kakabayason pagong dako. Matod pa na niya kang Boy Ortiga. Murag dapig sa ni Boy Ortiga. Ikaw, Boy, bawo man me nga ikaw PBCM ka kanhi, ang nakadaot gud nimo ba kay tagsa ra manggog ka mo tambong o conference mo na nga og naay madunggan nimo diha sa Ormoc nga nagpatuopon nga gisudlag Espiritu Santo diha na dayon ka mo tuo, Boy Ortiga. Hibalo man ko ba nga giluan ng imong utok diha?
Kaya nagsigi pagkagtambong sa palasyo, dili ta na mahiluan na imong utok, tanawa ra gud na imong utok unsay imong giingon. Sa una nito man ni Master. Ha? Pirmi gali nako ni Igrit sa una dire si Boy Ortiga dinhi sa DYLA unsa ang iyahang gisulti nga naunsa naman ning utok ni Boy Ortiga oy. Ha? Nagisakya na po ning aki nga utro pong utok og bulina nga wa kasabot. Matud pa ni Boy, kanang inyong tinubagan ba, dawa man mo'y mga iniskwelahan, kay ingon ko bang kanang inyong pundok, iya sa Espiritu Santo, matud pa ni Boy, ngano kung manubag mo, wala mo'y mga buot, mayo pa ang bata kay tarong pang manubag. Tamo sa inyong kaugalingon, dili mantigong mo disiplina sa pagtubag. Matud pa ni Boy, wadaw kuno ta may grado. May pakuno ang bata kay tarong pakuno manubag unya giingon pa rin. Klaro na gayod nga ang espiritu nga inyong gipasikaran espiritu na siyawa tungod kay kanang inyong tinubagan, ha? Iya naman siyawa. Matuban niya dire. Di ba mabasa man sa Biblia nga kanang mamulong og kwanggol iya kana sa yawa? Sayop na ba ka ani Boy? Wara ba nani nga mamulong kag kwanggol iya na siyawa wagyo kay mabasa ana. Nainong giingon og miingon kag buang iya ka siyawa. Sayop man ning imong sulti. Boy Ortiga, ha? Wa na sa Mateo Boy. Ha? 5:22. Mao ba na ang gitudlo ni Master Tomas sa inyo? Kaniadto ang pagsulti dili man ngadto sa inyong isikataw, wala mo'y mga respeto, mga butbut mong dagko. Muna ang gisulti ni Boy Ortiga, Aquilino Valencia, Bueno Badrini, nindot unta kayo no ang ato apang pagtubag aning bako oy baki. Ha? Kaning imuhang pagpaningil nako tubagon ta ka ana oy. Dituo kag di ko kamao manubag ana. Bisan pag mag-uban mo ni Boy Ortiga, wayo kumadlok ninyo. Ha? Sultihan talang ka. Nya sa ma'am, sukol kag debate atos palasyo. Bake. Bakakon, dako, hambugiro o kapayason. Ha? Hagiton ta ka, debate ta. Apili lang ato ka riberin. Si Ronnie Mangalos nga gitawag ni mog tambaloslos og diri nako. Ikaw ang bakakon, ayaw papanumangil diri nako kay gidlabay kag kamatis. Kay kanga ka manulti, wa kay hinungda manulti. Wa ka nako sulti ana kay maayo pa man atong relasyon. Karon kay nakikontra man kanako, ikaw may nanguna. Amo na ang akong reply dan nimo. Bueno, badrini dagan pa datay susulti. Noot na migutag oras, mingon na lamang kita. Dagan kay salamat sa ato ang layton nga magtutudlo nga gihatagan kita og kabaskog sa lawas kanunay og mahinaot kami master nga unta sa kanunay lamdagan mo kami iiway mo kami sa mga kataladman nga sa mong kinabuhi. Ug salamat master sa mga blessing nga maghatag diri kanamo sa ngalan sa magtutudlo Master Tomas Ewing Senior. Kina inyong alagad sa kinginan si Brother Cesar Patio uban sa akong kauban. Okay, kami manamilit na lang kaninyo. Makigsunan kini si Brother Rene Terblico nga moingon na lang dagan salamat yung pagtanaw pagpinaw og maayong Domingo kadtong tanan.